Brigada! Samtang sundao nga Taiwanese nga misibat og bitago sa Pilipinas tungod sa kadako sa utang gidakop sa CIDG-7. Brigadang Alan Tangkawan, ibrigada mo! Brigada! Live! Report! Gikustudiya karon sa Criminal Investigation and Detection Group Regional Office 7 sud sa Camp Sotero Kabahog sa Dakbayan sa Sugbo ang sundaong Taiwanese national nga dunay tulubagon sa nasod sa Taiwan. Giila ang dinakpan nga si Lee Chen-yu, Taiwanese national, hingkod ang pangidaron nga nagranggog army captain sakop sa Taiwan Army nga kasamtangang nanimuyo sa Dakbayan sa Mandawi. Giingon ang dinakpan dugay na nga gipangita sa otoridad sa Taiwan tungod sa iyang tulubagon sa iyang nasod. Ang Bureau of Immigration Fugitive sa nasod sa Taiwan mipaybaw sa Bureau of Immigration sa Pilipinas nga adunay tulubagon sa Taiwan Embassy si Chen-yu nga angay niyang tubagon ang mao nga kaso. Mato di Police Chief Master Sergeant Artemio Tumakay, Chief Clerk CIDG Lapu-Lapu City Field Unit, taud-taud na nga gihimo ang case build-up sa Police Regional Office 6. Diin didto unang nasigpatang nagpuyo ang sundaong Taiwanese uban sa Pinay. Apan nabot dinhi sa Region 7 diin gipadayon sa BID na forsen of CIDG-7 ang maong operasyon. Usa ka Pinay nga igsuon sa kapika sa Taiwanese national miangkon nga tungod sa kadako sa utang nga gibiyaan sa maong Taiwanese national didto sa nasod sa Taiwan mao ilang pagtuo nga hinungdan nga gipangita ang iyang bayaw sa Taiwan government. Adunay order of deportation kang Chinyo gikan sa embahada. Gikatakdang karong adlaw ibiyahe padung sa Manila ang maong Taiwanese national. Dugang ni Tumakay nagpadayon sila karon sa ilang oplan pagtugis. Mipaybaw sab ang CIDG wa muundang kutob sa ilang mahimo ilang buhaton. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority. Larga! Brigada!